Sinumbong sa kasong pagpanulis sa usa ka pawn shop ug jewelry store sa Dakbayan sa Sugbo nga si Jigger Heverola. Sangko ang kalipay human makapasar sa bar examination, kinsa misaad nga siya unya ang mga bugar sa tanan niyang kauban karon sulod sa silda. Sayra natong detalye pinaagi sa akong report. Bisan og anaa pa siya sa sulod sa silda apan sangko sa langit ang kalipay gibati ni Jigger Heverola dihang iya na sayran nga matuma na ang iyang damgo mahimong abogado. Naapil siya sa 3,812 ka mga nakapasar sa bar examination nga bag-o lang gipagawa sa Korte Suprema. Kini ang ikaduhang higayon nga ni-take siya sa bar exam diin siya nagmalampuson. Nalipay kay nakapasar, nalampos na jud ta sa atong paningkamot. Pero tungod sa sitwasyon nga naabot na to pagsulay, murag makagool, pero at the end of the day, magpasalamat gihapon ko sa tanang nagampo og nitabang. Si Heverola kasamtangang gitanggong sa detention facility sa Cebu City Police Office, human gitumbok nga mastermind sa tulis sa usa ka pawn shop and jewelry store sa Dakbayan sa Sugbo. Kauban niya ang laing upat ka mga suspect ang ipasakaana og kasong robbery and bounce sa Cebu City Prosecutor's Office. Apan malaomon si Heverola nga hingpit nga makalingkawas sa iyang kahimtang. Sa higayon nga makapanumpa na siya og malakip sa roster of lawyers, gipasalig niya nga labanan ang tanama persons under police custody nga iyahang mga kasilda. Dugang ni Heverola nga tutukan usab niya ang pag-alagad sa gobyerno diin siya matod pa kasamtangang konektado. Ang purpose jud sa Ginoo nga pahinumduman ko nga sa akong gisaad nga kung makapasar ko akong gamiton sa pagpangalagad ngadto sa Ginoo og sa nanginahanglan. Una na kong kliyente ang kauban ako dire sa selda tanan ron 41 kubok. Pro bono. Pro bono. He was also inquested together with the other three pa nga kuan to other three suspects si katong si Jordan Baquiano o kaso si Don Carlos Flores. Samtang posibleng mamahimong babag sa gidakdang lawyer's oath karong Disyembre 22 ang kasong giatubang ni Heverola. Matod sa presidente sa Integrated Bar of the Philippines kun IBP Cebu City Chapter Attorney Michael Francis Ubahib nga base sa lagda sa Korte Suprema sa dili pa manumpa og moperma sa Roll of Attorneys ang usa ka bar passer kinahanglan nga mangayo pa og clearance gikan sa Office of the Bar Confidant kun OBC. Sumani Attorney Ubahib nga ang usa ka bar passer dili mahatagan og OBC clearance hangtod mapamatud anini ang iyahang moral qualification. In order for him to be able to sign the roll of attorneys and to take his oath, kailangan niya ma-prove na katong mga kasuha na resolba na. Istrikto ang lagda sa labang hukmanan sa mga bar passers kun ang kaso nag-ung-ung paskorte hangtod madesisyonan kun mapawalay sala usad ang sa kasong giatubang. Apan sa kaso ni Heverola, anaa pa man kini sa piskalya ug wa pa moabot sa korte. Ugaling madismiss kini sa prosecutor level, mamahimong malakip ang bar passer sa lawyer's oath sa gidakdang panahon. Hinuon magdepende gihapon ang tanan sa desisyon sa Supreme Court matod sa IBP official. If ever na ma-dismiss siya sa prosecutor's level, then I would assume na he would be allowed to take he would be issued a clearance if wala siya mga pending cases po na aside from that. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.